Santo Tomas for now, trying to cope up, no? Kung unsa tong mga challenges nga kanang nagaabot sa atoa from time to time. But kung mangutana ka kumusta ang Santo Tomas since nga nilingkod si Tatay Mayor, daghan nasuko daghan pa kaayo og buhatonon, Paul, no? Pero every day ginatry nato na masabtan siya sa tao unsa ang ginahimo ni Tatay Erning, unsa ang ginahimo sa karon nga administrasyon. Kay kung musulti ka ng corruption, lalom kaayo ang corruption sa Santo Tomas. Kung musulti ka ng droga, lalong pod kaayo ang sitwasyon sa droga paglingkod ni Tatay Erning. Kung musulti ka og kriminalidad, lalom sad kaayo. Og ang pinaka sakit pod na makuan nimo ba, mahibalan ba na ang insurhensiya sa Santo Tomas hilom lang nino, pero kuyaw sad amo ang sitwasyon diri kay pahulayanan man ta sa katong mga gusto magpabugnaw nga naglihok sa pikas lawak. Pero ang atoa is kana siya tanan ginatry nato na with the campaign of Tatay Erning kang iyaha para mapakita sa Tomasino ba na naka-align ta sa campaign ni Tatay Digong. So every day is an opportunity na mausab ang sitwasyon sa Santo Tomas na mas ma-improve pagyud siya based dito sa katong ato ang reference, of course, katong July 1, 2019. Okay. Na-mention nimo ang mga challenges. Pwede na itong enumerate. Isa, una, sa corruption. Sa corruption, una, paglingkod ni Tatay Erning, naglisod ta unsaon nato pag-implement, paghatag og satong serbisyo sa publiko. Kada yung serbisyo nga makuan sa katawhan ba, mabati sa katawhan nga naay gobyerno. Wala siya'y tarong na remittances sa ato ang collection. Tax na siya. Ikaduha, ang kanang implementation sa ato ang mga existing na ordinances o mga codes sa Santo Tomas. Because kanang kung selective lang ka sa imuhang pag-implement, mas nakadugang ka sa problema sa Santo Tomas. Like for example, kung duol ka sa luwag or duol ka sa mayor or duol ka sa kinsa dihang opisyales sa dili ka covered sa pamalaod. So which is dili pud siya dapat. So karon ato siyang ginapakita with the campaign ni Tatay Erning na patas ang tanan. Meaning kung magkanda ka ng business sa Santo Tomas kay wala sila naanan, Paul, nga naa ay kanang maghimo jud ay ka og kuan ba. You have i-declare nimo ang imuhang tarong na income para ma-convert nato siya into services. Like for example, dili kaayo ta makahunat og tabang sa atong small banana growers, no? We have around 2,000 players diri sa Santo Tomas. In yet, paglingkod ni Tatay, it's just around mga 96 ang ato ang registered. So wala, dili kaayo nato ma-record ang unsa karon ang kabug-aton kanang impact sa igo sa Panama og kining presyo sa saging. So isa na siya sa ato ang mga ginapaningkamutan diri sa Santo Tomas. It's more of kining pag-convert sa ato ang taxes into public services. So wala tay gidugang Paul ha, ato siyang klarohon. Kung unsa to 2012 pa man nato ang local revenue code. Kung unsa lang ang nakabutang sa revenue code, maulang pud na ang ato ang gina-collect karon. Same sa gina-collect sa una, kaya lang didto nagkalahi sa asa padulong after collection, asa padulong didto nato na siya nakitaan sa audit nga gimando ni Tatay Mayor sa ato ang internal auditor. So no daily kanang remittance sa collection, kunya no daily deposit, and wala siya daghan siya og kanang naa siya cash nga shortages because na ginagamit ang kwarta nga walay saktong papeles. Bugat sad siya kaayo ba? So pag implement man gud nimo og change, daghan mo riya ka na. Okay. Giunsa niyo pag baga kinahanglan og iron fist. Daghan kag kalaban. Political will. Okay. No? Mayor is already 78 years old.
wala na napud na siya interest but for the public interest yun. Kanang dugay naman gud na siya Paul na kanang public official no, na board member man na si mayor sa province. And during his time pod na katong konsehal pa siya, nakita niya nga there is kinahanglan pa nimo na pag-upon. Pero dili ka pwede nga mo usab mubangga ka sa isa ka naka-structure na kanaganing practices. Malpractices ang makuan ma-claim jud nimo ba. So siguro this is high time nga ana niya ka kung sa una di man siya mo daog pagkuan kay syempre what is one vote or what is isa ka kuan sa social no. Karon it's more of political will. Unsa ang balaod, unsa ang tama, then pag-implement. So dito ta magkuan tamo ta ingon, daghan masuko, daghan mga kuan. Ang mga pagsaway or kanang mga nasuko, we are taking it as a kanang constructively ba na uy nahimo dahil ni siya na ordinance, wala dahil ni napasabot sa tao. Pero hinay-hinay na sabtan siya sa tao na kinahanglan nato pangusgan nga sugpuon ang corruption even if head-on na siya sa uban na mga political figures diri sa Santo Tomas. But isa lang gyud ang gina-assure ni Tatay Erning. Kung unsa man na tanan ang nakit-an na kabaguhan, like for example, social services, pagbaha, pag kanang naadayoy mahit sa disaster diri sa Santo Tomas. For example, kung baha, wala pa dapat naghubas ang baha na dito ato ang mga tao sa ground. Health services. Kung sa una, daghan kay reklamo nga kung ikaw masakiton ka, ikaw pa ang mubayad sa imuhang driver, ikaw pa ang mubayad, mupakrudo sa patient transport vehicle. Kung madaot, ikaw po makagasto. Wala na siya. It's all for free. We have 4 patient transport vehicle, 1 used for COVID. Ang duha is sa katong regular operations nato sa MHO. Ang ikatulo is for emergency cases, pang-rescue nato siya. It's actually a kanang full-loaded na ambulance. So wala man na siya sa una. Ang batasan sa empleyado, giusab na siya na dapat pang-serbisyo publiko gyud. Kay kung sa una, mamadunggan nimo sa amulo jud ba na maskin pa og nagka-emergency din ha, dili ka tagdon, dili ka kuanon, atimanon dayon, walay tarong na lounge for the patients, walay tarong na pag-aruga, no? Karon dili nimo na makit-an din ha because ang ato ang gikuan is it's more of naka-anchor ta sa good governance. Kating mo ni tanan ato ang nakit-an ba sa all other LGUs okay man. Nya kita tapad ra kay ta sa Davao City. So dapat best practices nga makuha nato dito. Pagtan-aw nato diri sa Santo Tomas, dako siya ang kanang challenge ba sa administration ni Tatay Erning because you have to shift 360 degrees sa munisipyo. Kanang gikan internal o kanang external operations sa munisipyo. Gikan siya sa batasan sa empleyado, hantod batasan sa mga politiko o batasan sa imong taxpayers. Niabot ba ang time nga ingon ka? Administrator, maldita mga ito, isugayo to. Nabig mo na imong madong. Daghan! Bitaw, stricta or dili kabalo mo pahiyom. Ana, no? Makataw, ana gani ang, ako, naghunaw na sad ko, kung pahiyom lang man ta di ilahang gipangayo mo pahiyom na lang unta ta bitaw may training wala man gud sila nakabalo ba na ang training nato daan is sa ground baya under Mayor Sara Duterte no although musulti ka naglisod ba ta pag kuan emotionally naglisod ta kay nganuman dili man gud masabtan sa tao okay lang nang kanang physical trabahoon ta na kaya nato na or kami, si Mayor man good from time to time, naga-exchange good me og ideas. In the morning, naghahatag na siya sa instruction. In the evening, naghahatag ko sa kuang report. Kaya kay ang Santo Tomas, wala siya naanad nga ang gobyerno is mualaga gyud sa iyang katawhan ba. Mao gyud na ang akong impression ana. Ang anuman,
pag administrator na ko ana sila dayon duha ang mayor. Wala man di ay good na anad nga kanang unsa ang role karon sa administrator, no? Alter ego ka sa mayor, pag naay disaster, abantiro ka sa mayor because as an administrator, head ka sa tanang department, department heads. Pag ingon na, sige, duha ang mayor, dapat mas malipay sila. Kay, duha ang mayor nagtabang sa trabaho. Kaya sa tinuod lang, Paul, kulang amo ang panahon ni mayor, no? Na kana ganing kung tapuson nato ni Taran nga mas daghan pa na dapat usabon, kulang ang amo ang panahon, amo ang 24/7. Mao nang kung mamatikdan sa tao kung naa si mayor sa isa ka area wala jud ko. Nya daghan kaayo ta ginahimo nga kabag-uhan sa sulod sa munisipyo. Trabaho nako na. Pag-report nako sa mayor, mao na yang kuan, mo na mo implement si mayor. Karon kung dili siya makaya sa panahon sa mayor, then the administrator comes in. So kung musulti sila na magdita man na kaayo. Mayon sila istrikta. Kay mo implement man gud ta og balaod, no? Wala man ta nagbinaldita or nag-inistrikta para mo oppress og tao. But malipay lang sad ko kay daghan na ang nakasabot. Nga like for example, sa ato ang tricycle drivers, for the longest time wala gyud na sila kasi pangutan-on nato sila, wala na'y programa nga nahatag sa ilaha. Wala na sila naatiman because of political reason, kanang gamiton lagi sa politics, ana. Pero dili man siya pwede napasagdan sila because luoy kay ato ang mga drivers. Walay programs nga para sa ilaha. Walay saktong record, walay saktong plano para sa ilaha. So mao na siya ang isa nga gipakuan ni mayor. Mao tong nagkapag-access ng assistance gikan kay Senator Bongo. Dito siya nakitaan nga there is dako kayo ang overhaul dinha sa nagunit dili man gud sila under sa executive department. So nag-recommend na taan na for amendment na at least man lang mabalhin sila sa executive department para matagaan ang sakto na programa. Ato ang palengke, Paul. Sa dugay na panahon, ang sa palengke nato is wala siya na atiman for na sila ginakagubutan din nga ang tawag nila is na sila gibayad goodwill. Gubot kaayo kay nagpa-renovate si LGU, pabayaron ng goodwill ang katong mo occupy, no? 100 to 300,000. So but pasabot wala tay mga gagmay na to na mga marginal na mga tumasino ba na pwede mo kuan diha kay dako man ang kinahanglan bago ka maka-occupy og imuhang pwesto. Mao nang ang uban nga naa siya sa atong local revenue code, isa lang ka tao nga pangalan dapat isa lang pod ka kuan ang imuhang stall ang imong occupy. But because of kana laging some irregularities, naay mga goodwill nga whims and caprices lang siguro ang pag-implement instead na 100,000 bayaran 40,000, 43,000. So, problema na mo siya karon kay meaning kulang pa to iyang gibayad. Naiuban nga nagbayad ng partial pero ang nakaingon sa local revenue code walay maka-occupy sa inyuhang kuan stall kung dili nimo to fully paid pero daghan siya nag-occupy. One name, one stall ang policy pero pagtan-aw nimo even government officials napulo 5-7 ang ilang panag-iyahan. So nakaugat na. And yet, even if pagtanaw nimo sa ginabayaran nila na mga monthly na bayaron diya sa stall kanang ilahang fees, rental fees. Ang nakasulti sa local revenue code, dili nimo pwede siya ipa-rent out. And yet, daghan ang gipalis. Mo nang mahal ang atong presyo sa palengke. Dili na to siya masulbad ba kay ngano si munisipyo magparenta siya ng tag 2,000 or tag 700 pesos per stall. Nga gipalis nila for 5,000, 7,000, 10,000. So mahal jud siya. So wala siya gipasagdan siya for the longest time. So karon we are trying to request amendment from the sangguniang bayan nato. So nagapangayon na tag status kung asa na sila dinhang dapita. Because
paminawon, kinahanglan nato na paminawon. Kay goodwill pa lang na istorya daan, dako na kayo siya na issue dito. And kung tanawon nimo wala man na renovate after how many years ang ato ang palengke. Karon pa na giatiman gikan sa kanal, gikan sa kwan. Because karon pa nato nga ato ang department heads, sila mismo ang pakita sa ilang kapasidad as department heads. So isa na siya sa atong ginahimo dito sa sulod karon na well-functioning government ang ato ang ginapano. Well-functioning department heads ang ato ang ginahimo. Well-functioning offices ang ato ang ginahimo. So even if katong mga kultura nga naandan na kanang time in time out lang ka, okay na ka. Dili siya pwede. Ang ato ang ginakuan sa extra mile because ang ato karon is serbisyo publiko man kaha, no? Mahatag ta ng public service. So dapat mabatian siya sa katawhan nga mo day ni siya. It's a different kung well-functioning ang imong government ug kanang pasagdan lang ka sa imong gobyerno. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Okay, sa paglingkod ni Tatay Ernie as mayor sa Santo Tomas, na-feel na karon sa mga tao na naay gobyerno. Kanang Paul, so ipudi bias no kay ako may administrator. Pero sa ato ang yes, because nagatrabaho naman ang ato ang mga empleyado no Okay. sa munisipyo. Pinapakita lang nato ba na ang role sa government is kung manginahanglan ang imong katawhan na ka dito. Pagbaha, dili na to hulaton nga man ang baha, magkuan na. Dapat naanadayon ang immediate assistance. Ang naka-good man good karon Paul is dili lang ang mayor ang nakatutok sa isa ka problema. We have the support of the governor, we have the support of our congressman, and we have the support of other stakeholders diri sa Santo Tomas. Especially our kanang mga dagko na companies nga naa sa Santo Tomas. Yeah, it's all for good governance kanang kung unsa ang makaayo sa katawhan, mao to atong ihatag. No matter what, mabitaw nang moingon na si mayor na naligo na lang ta og kanang syempre ang masuko gyud ang maligsan. Wala tay labot. Ang ato amang god, syempre kung mali, mali siya. Like for example, kung dako ka na negosyante or naganegosyo ka ng Santo Tomas, you are eating up half of the kalsada every night. Yeah. And yet, wala dahil kay business permit because ang imuhang i-claim ang mga previous na leaders na kubutang sa imo. So that is very unfair sa ato ang mga katawan. And unfair siya sa mga nagabayad og tax kanang faithfully ba na kung pila tong
impose sa ilaha mo bayad sila. So ang atoa is patas lang tanan. Because all this gina-convert man siya into public service no. Mo bitaw ng every time nga naatay kalamidad, nadayon ato ang team. Nadayon atong health, kay mo check din sa mga bata because we already have the manang bihikulo nga maabot didto. Pag abot ni Tatay Erning man good 2019, kinsa lang ba ang naisakyanan sa munisipyo? Siyempre, ang mayor, vice, some of the councilors, the treasurer, ang katong mga nagadala ng basic services sa ground, wala sila saktong sakyanan. And then, ang katawhan pod, kung naa kay problema, naa kay gusto i-access sa government, wala sila kabalog asa sila maadto. So, the mayor established a dampanan ni Tomas. It's a one-stop shop for all services na gusto nimo i-access sa LGU. Or even kung medical, kanang may masakit sa mga hospitals, para maka-access ta dito, padulong kay congressman, padulong kay konsihal, padulong kay governor, o padulong kay Senator Bongo ba or Senator Bato, or even sa kanang Office of the President. Natay dampanan ni Tomas. Ato ang empleyado, o ato ang mga Tomasino, diha mga dito. Kinahanglan na ko og kuan, nasakit ang akong diha sila maadto. Walay tambal, walay masakyan. And it's, ang nakagood karon Paul is, naatay mga patients nga ato ang nakaila na ba, nga sa una pa, nagagamit na ng patient transport vehicle sa Santo Tomas. Pero dili siya regular ang paggamit kay depende sa availability o depende pod kung naa sila kwarta ikahatag sa atuang. Kay lahi man ang patakaran sa una, ikaw may mobayad sa driver, ikaw mo pa krudo, ikaw mo paayo. So karon dili siya pwede. Naadyoy naka-assign nga sakyanan para sa mga katong regular nga nagapadialysis o mga cancer patients na ginadala sa atong hospitals. Lahi ilang sakyanan. Lahi na po nang nagadagan na mga ambulances na to or patient transport vehicles nga para sa katong mga emergency cases. So, masing asa karon na barangay, basta available lang ang ato ang mga sakyanan nga gamit sa emergency cases, pwede siya. Wala sila. Mutawag lang sila sa radyo. 24/7 siya nga gina-operate ni Mayor. Ang ato ang MDRRMO ug ato ang MSWD, pagbagbaha, magsunog, naday na sila sa ground. Magbaha mo nang karon magamit na ang ilahang kining mga bangka-bangka because patong na magkuan dayon na ang mga relief goods, naadayon na siya. And ang naka-good lang this time is because we have 2 battalions in Santo Tomas, the Engineering Battalion and the Infantry Battalion of the 89th IB. Pagbaha, automatic din na sila kung asa sila i-dispatch, naday na sila, ma'am, ready na, on board na ang kuan. So, hatod na yun dito sa ground. So, kana siya, it's more of, ang kuan ni Tatay Erning Ana is giving back to the people ba? Para ang tao makabalo sila, nga dapat, ingani ang gobyerno mo, na kinahanglan na suportaan ang gobyerno. Ingana siya ang iyahang kuan. Sa kalig ng struktura na karon sa Santo Tomas. When it comes din sa sulod sa munisipyo, Paul, kay paglingkod ni Tatay Erning, ang organizational structure sa munisipyo, dili siya enough na mutubag sa panginahanglanon sa Santo Tomas. No? Kay daghan, naga-booming man jud ang Santo Tomas. We could have been, Paul, kanang pinakadako jud nga LGU ba kay nasa mo ang mga giant banana firms. We have the Tadeco, the Marsman, Sumifru, Stanfilco, daghan mi diri plus ang mga small banana players. But because we do not have legislation to protect all of them, wala pa jud na manage pag-ayo ang tax. Plus, we do not have that organizational structure na mutubag sa panginahanglanon sa tao. Why are telling you this? Para sana, isa ka department, tan-awon nimo dito, karon revised naman siya. Ang isa ka department is duha lang kabuok ang posisyon na kwan. We have the head and isa ka marag bata-bata niya. Another department which is dako kaayo unta og kwan.
MDRRMO, Municipal Disaster Risk Reduction Office. We have 3. Tulo lang. Kanang for the purpose ba of compliance lang gani nga ma-create ang position. Tulo lang kabo. So isa na siya sa kuan ni mayor nga gipa-review and then gipa-revise. So karon imo ang amo ang gikuan kay pagtan-aw niya nga walay enough na permanent employees, wala po siya enough na structure, unya ang tao wala siya kisa may ganahan mo trabahoan ng job order ka na for 15 to 20 years. Or kay wala man po kay posisyon na imuhang kasakaan. And then casual positions. Puro daghan ta og casual positions. Puli-puli na lang na kung kinsa ang maglingkod dinha sa munisipyo. But under the law po, kanang casual positions, dapat 1 year lang na sila kay kanang kinahanglan lang na nimo for the meantime ba to augment sa katong dili wala kay mo tao nga mo himo ana nga trabaho. Pero himo siyang permanent casual. So karon wala na kay makitan-an na the mayor initiated the revision of the organizational structure. So nag-abolish na tong casual positions and then gi-convert to siya into permanent positions. And then first time in the history of Santo Tomas nga more than 100 ang gipang interview kay ma-open tong mga positions. And it is not even mao nang kana mga parente ba na sila walay labot si mayor ana for as long as maayo ang ilahang reputation when it comes to trabaho ug kang kinsa silang mga tao kang kinsa silang panahon nakasulod regardless of that kuan sila ni mayor daghan ang na permanent karon ongoing na gina-process ang ilahang appointment no dito sa civil service and what's good is ang ato ang mga job orders for 15 to 20 years so daghan pud ang na permanent and another round ani pag ma-plaster na ni katong mga positions nga na vacate because na promote na tong mga nagkupot ato kay I don't know kung giunsa siya paghanda sa ano pero isa duha ang i-open nga usahay mas bakante dili siya ma-open so karon dili siya pwede because para makahatag ka ng sakto o kanang satisfying na public service sa tao ba kinahanglan nimo og katong empleyado na competent o katong inspired na magtrabaho so mo na to ang ginakapacitate nato ato ang mga employees through this reviewing the organizational structure so with that we are really hoping na ang ato ang mga empleyado mas kuan pa gyud sila na mo pakita ba og kamaayo sa ilang trabaho. Karon we are Sunday gahapon no until karon na ang ato ang team dito sa atong affected na area sa diri sa Barangay Tulalian. And you know that wala na siya sa una kay kada ganing mo trabaho ka na mo kwenta ka wala na sila oo. At least karon makita nila ba na dili this is public service kanang ato ang ginakuan kay kung gusto ka madato maghawa jud ka diri mao man among una nga ginasulti if you really wanted to be rich hawa mo sa LGU kay hawa mo sa panggobyerno kay dili ni ang lugar nga magpadato ka so daghan ang nausab ang ilahang batasan kay karon nga nakita nila ba nga naaday sila opportunity na ma-improve ang ilahang sarili through positions kanang magipang open na positions niya malipay ka kay kanang ang kay Mayor Manggod tan-awon sa namo tanan ang insider katong mga capable katong mga qualified na ma-promote ipa-promote sa jud and tan-awon nimo ang nagunit sila dina is more than 5 years more than 10 years so makahappy lang na makita nimo ilang reaction na inspired sila magtrabaho because kabalo sila na they deserve the promotion and the position. Dito ko sa katong sa tricycle kay sa ubang lugar man gud pag imuhang hilabtan ang transportation group no kumbaga it's a political suicide so dinhi ato siyang na-stop wala ba yung mga apprehensions pag touch ana Akong kuno na imo atong yes political suicide siya. Pero balik-balik naman gud na madunggan nimo ba na ha walay programa sa tricycle ha
isog kaayo niya. Pero kung tan-awon nimo, mag-start gyud siya sa good governance. Ngano man, dinha sa munisipyo, ang structure man good nga na under asa na ato ang franchising board sa tricycle is under siya sa legislative, under siya sa vice mayor. We already explained it to the mayor and I think to the vice mayor, and I think nakasabot si vice mayor ana na dili siya pwede nga mahadlok lang taba, dili tandugon kay mga suko na sila. Pero look at the kanang disadvantage kung pasagdan nato ato ang kay daghan siyang kolorom. Kung naay mga mahitabo na kriminalidad, hold upping ana or mang bastos, dili nimo magukod because dili siya rehistrado. Or kanang kung pasagdan nimo nga ang mga tricycle drivers nga naga-drive din ha, dili to walay mga lisensya, walay makuan. Dili disiplinado ang ato ang pedicabers. Pero tungod kay nakita nato na this is high time na matagaan sila ng saktong programa o pagtagad. Wala ta ang resistance poll grabe kaayo, no? Kay nakabutang man jud national kuan man na, di ba, sa DILG. Bawal jud ang mga tricycle sa national highway. Ana, bunya sa Santo Tomas ang amo ang pinaka controversial o pinaka-gwapo jud na national highway mo jud. Kanang gikan ka sa atbang ka sa munisipyo padulong sa kanang night overpass, mao man na siya. And mo po na siyang area sa atuang Central Business District. So katong gibawalan ng movement ang tao, ang una na kuan is affected is atuang tricycle drivers, pedicabers. Bawal din ha. So ang basis man god na makaagi ta din hapon sa National Highway is ang exemption ana kung naa kay ordinance. Siyempre, being a lawyer of the mayor, not just being a kanang dili lang tungod kay kanang anak ko sa mayor, no? But also, syempre, legal counsel ko sa mayor. Ako yung administrator. Ang una gyud tan-awon basta abogado, unsa ang existing na ordinances, existing na law na ato ang gina-implement karon. Pag tan-aw karon kay pag naatay actually nakadawat pud ta og kuan sa DILG memorandum nga regarding sa tricycle nga nagaagi sa National Highway. So nawa nasabtan. Sugo jud kaayo niya nagbuot-buot si attorney unsa man na ana. So akong gipakita karon kay after atong gibawalan sila nag-executive order nag-release si mayor ng executive order ad even. Kanang kung kinsa lang ang pwede mo gawa sa MWF, kinsa ang mo gawa sa TTHS, kanang kay para dili crowded sa kalsada nya maka-comply pud at the same time sa national na law. Wala gyapon nakasabot nga no ana. So dito na namo gi-point out. Ang exemption ana is the traffic code. Ordinance or traffic code. Ang nakabutang sa traffic code, in no case nga ang tricycle daw makaagi dito sa highway. In no case may lang gibutang. Ato pa masing kuan dito ra jud ka sa suok-suok. So what we did is executive order sa mayor while waiting na ma-amend na nila ang ilahang kuan kay mo biton tong pagkasuko ana jud ang amo ang gikuan. Nalipay lang jud ko nga nangasuko mo. Mao na lang amo ang ako ang gikuan no. Because at least nakabalo ko nga wala day sila nakabalo even the legislators nga mao day na ang ilahang na-approve. Nakuha nimo? Yes. Because kana siya nga gi-implement ni mayor is January 2019 pa na. Dili na siya panahon So, ni dili sa- Tatay Mayor. Yes, sa iyang term. Dili wala pud koy kanang authority na mo create ng na ako'y maghimo sa ordinance or sa traffic code. So mo tong akong gi-question sa ila nga nganong marag ipakasad-an na ko ani. This is just an implementation. But now nakita nila ba na we have to regulate them. Dapat naka-franchise ka, dapat kung ibaligya imong tricycle, iparehistro nimo, dapat pagkambyo nimo sa imong driver, iparehistro pud siya nimo didto, kay para makitaan kung na ba siya lisensya o wala, para mawala na tong problema sa bastos na mga driver or undisciplined na mga drivers and mahatagan sila ng programa. So karon, mo siya atong ginahimo. Bahalag na nga suko sila anak. So nagdawat man sila katong programa ni Senator Bongo. Because we requested the senator na maghatag man lang ng assistance for tricycle drivers
Kay kabalota affected sila. So sa Senator Bongo, naghatag sila ng food packs and ang pinaka-importante, katong 3,000 kada tricycle driver. And operators na meaning sa isa ka tricycle, kung lahi mong operator, lahi mong driver, kaya uban ng god operator driver, pareho lang. Silang duha ang makadawat. So natagaan to silang tanan. It was just so unfortunate na sa ato ang request no, 1,400 plus 958 na slot gikan kay Senator Bongo. 914 lang jud ang nag-qualify. Nganuman, ang listahan sa MTFRB is daghan kayo siya og mali, daghan kayo og wala na sulat, daghan kayo og inconsistency. Mao tong ato ang gikuan na hinahinay pa na siya og tarong karon sa office ni Vice Mayor. So, ana lang. Kinahanglan na to sila pakialaman regardless of makuhaan ang boto ni Mayor because kuan na ang tawag na to ana Paul. Kung tinuod jud nga naa kay malasakit ba sa imuhang sector, especially sa atong transport sector, regardless of unsay kuan ani sa imuhang political career, si Mayor wala na siya naguna-una. Ang iyaha para masabtan ninyo ing ani jud ang government magkuan pa-enroll, ipa-fill ang government nga nakadiri by just registering, by getting a franchise, and then the government mao pud na iyang obligasyon sa inyo maghatag ng mga programa. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric, uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. This administration recognizes the invaluable contribution of the free press of overall development of our society. That is why I am pleased with the launching of the Newsline Philippine cable TV programs on Sky Cable Channel 50 in two of the most thriving localities in Mindanao. Together, let us keep our people well informed so that they may become empowered catalysts for real and lasting change in Mindanao. Thank you, and I wish you all the best. My warmest greetings to the creators and staff of Newsline Philippines as it launches its first episode via Sky Cable channel in Davao City. May this program become a truthful, responsible, and impartial member of the media
as it brings the latest news and current affairs to Filipinos all around the world. It is also my hope that Newsline Philippines will uphold the highest standards in journalism as it brings innovative ideas that will revitalize the news industry amidst our present challenges. Naniniwala ako sa serbisyong pampubliko na handog ng Newsline Philippines. Tiwala din ako na pagbubutihin ninyo ang pagbabalita para sa ikauunlad ng ating bansa at ng bawat Pilipino. Maraming salamat at muli isang maligayang bati sa Newsline Philippines. Karong panahona, importante jud na kanunay maghugas kita og kamot aron malikayan nato ang sakit sama na lang sa COVID-19. Ug ako, isip usa ka magtutudlo og inahan, ako pud na ginasigurado nga matudluan ang ako mga anak og sakto na nga pamaagi kung unsaon ang paghugas sa mga kamot. I'm Annette Pareño, a freelancer at Dating OFW. Newsline Philippines, hello! Thank you for your morning daily news update. Since I found Newsline Philippines on Facebook, it has been my daily morning routine watching their news online, like my daily morning breakfast. Without it, it's like an empty stomach. While having my breakfast, nasa dang Newsline Philippines nga akong ginatanaw. Newsline Philippines kasi give us accurate, brief, and yet concise news content. Ang news karon nga atong ginapangita or gusto, aside from recent updates, gusto nato itong direct to the point, unya mo tubag-tan natong gustong hibawan sa usa ka balita. Di ba maka-happy? Kudos Newsline Philippines, padayon and mabuhay. Tara na, mag-breakfast na ta. I am a legit newsliner. Labor Attaché Felicitas Bay of Dubai and Northern Emirates. On behalf of the Philippine Overseas Labor Office, I wish to extend my warmest congratulations to Newsline Philippines for the launch of its TV programs on Cable 50 Sky Cable. It is my hope that with this launching, the men and women of Newsline Philippines will bring to the viewers trustworthy, balanced news, fact-led analysis, and a range of perspectives on global and domestic issues. Mabuhay ang Newsline Philippines! Good day everyone, this is Consul General Paul Raymond Cortez of the Philippine Consulate General in Dubai and the Northern Emirates, and I'd like to congratulate Newsline Philippines on the launch of their new TV channel, which will be available for everyone at Sky Cable. Catch the latest news and be updated of the latest information for the benefit of the Filipinos back home in the country and for the global overseas Filipino community as well, here on Newsline Philippines.
Congratulations again and God bless. Hello, New Rai team. Have a good day. I am Vachini Huaysen from Siamrat's new agency in Thailand. We have both online and offline platform for news conference. I would like to extend my encouragement to New Rai for the career design dedication agenda setting of COVID-19 pandemic, where there is increase of the impact that is experienced. Please accept my encouragement for all of you in overcoming this health situation. I strongly believe everything will be changed for the better, and we will be able to pass this difficult and testing period. All we need is a strong teamwork, readiness to learn and adapt in order to move forward. From now on the way, we work as a media, and the organizational structure will be changed all over the world, including the Philippines and Thailand. The COVID-19 situation has driven the technology to transcend the time at a multiplying rate. Those who will be able to overcome the COVID-19 and can handle multi-platform social media must rely on teamwork for brainstorming and sharing their different experience, which will be better to decide goal on a sustainable basis. In the end, my message from Newsline team is hold on to our determination and please accept our thanks for your part in our journey. Thank you. Hello, I'm Philip Golingay from the Star Media Group in Malaysia. I've known Newsline since 2016. It was a website and then it became a newspaper and now it's on TV. Congratulations, Newsline. Hello, selamat sore from Jakarta. My name is Item. I'm the CEO of Independent.id. Congratulations to the Newsline Philippine team. From website, you expanded to newspaper, and now you are on cable TV. You are doing great job to Mindanao communities. Congratulations. Ang vitamin C, usa sa mga gikinahanglan sa atong lawas alang sa pag-repair sa mga body tissues o proteksyon sab batok sa immune system deficiencies. Isa pod kanig yung immune system. Kanig yun ang nailhan nato sa vitamin C nga kung naa kay sakit nya naa kay vitamin C makatabang gid siya sa imong faster recovery. So kani karon nga panahon sa pandemic, COVID is a virus. No, actually COVID is almost like a flu virus, almost like, except na mas isog lang siya. Pero mapansin nato nga ang mga ordinary COVID is like flu. Murag wala lang ba? Murag ka ng gamay lang nga fever, gamay lang nga sipon, gamay lang nga ubo. Lakip sa mga pagkaon nga rich in vitamin C, mao ang bayabas, mangga, grapes, papaya, orange, pinya, kamatis ug ang patatas. Alang sa mga newsliner, ako si Dr. Richard Mata, gapahinumdum kaninyo nga karong panahon sa pandemic, importante kayo ang ato ang pag-prepare sa atong maayong panglawas. Gwapo na kana siya aron mas himsog ta in kaso man maigo ta sa sakit nga COVID. This administration recognizes the invaluable contribution of the free press of overall development of our society. That is why I am pleased with the launching of Newsline Philippine cable TV programs on Sky Cable Channel 50
in 2 of the most thriving localities in Mindanao. Together, let us keep our people well informed so that they may become empowered catalysts for real and lasting change in Mindanao. Thank you, and I wish you all the best. Okay, balik ka na tong tricycle issue. Pila ka tricycle existing karon nagadagan sa kalsada sa Santo Tomas? Daghan. Okay. Based on our kuan is around mga 1,800. Kuan na siya ha. That's the number of the operators and the drivers. Pero kung magkuan ka ng tricycle is around mga 1,400. Okay. During atong distribution sa assistance, pila lang nag-qualify? Around 914. So, consider din mo to ang rest ato sa sila. Ang uban, mahulog sila na kolorum. Okay. Pero ang uban, nakita nato na naa siya'y MTFRB siya na mali. Mabitaw na makuyawan na dyan na ilang staff sa MTFRB niya. Atake na siya. No, kay ang ako aman good, we are calling out all the tricycle drivers and operators dito na iparehistro na tanan. Kung napalitan na niyo, iparehistro na tanan. Kay we will make all this kanang part of the considerations ba kung maghimo tanang amendment. So, ang uban, ato lang silang ipasabot, kay dili naman dun sila mo qualify dito sa kay Senator Bongo, no? Kay nahuman naman to. So, amo silang ginakuan na ma-enroll sila sa tupad nato na programa. Daghan kaayo ta og slots for tupad dole, no? Katong kanang cash for work na tinatawag nato. It's slots from the Governor Hubahib, from Congressman Alan Duhali, plus kanang ginahatag sa ato from the Office of the President. Diretso. So, ato ang ginahimo, katong uban nato na tricycle drivers na wala nakadawat, wala na-qualify sa katong gidalang nga programa diri ni Senator Bongo. And mind you, first time nga ginaugan ng ingana nga dagko na official ang Santo Tomas. Nagkuan. Pero wala kay minagsabaw Paul kay kuan baya to siya kanang GCQ ta ato. So katong nagka-flash flood, wala ray si man na niato dayon si Senator Bongo, no. On the part of kuan pod, a day after si Mayor Sara naghatag dayon siya ng assistance. So mao tong katong pagkuan nato sa ato ang tricycle drivers. Supposedly mag-adton ta to siya dere pero naaman gud siya mao tong pagkamatay ni Pinoy. So nagpadala siya ng iyahang team with Director Reggie Gidocos. And we are happy na nahatag dito sa ato ang tricycle drivers. And during that day, or even karon, amo ganing proud kay mi sa mo ang pedicabers karon, no. Ako man silang ginakuan na pag mag-istorya sila ginatanggal na ko ang mask. Mo ning yung ginakasukan. Nasuko mo na ako kay ginaplastar mo. Ato ang ginahimo is katong pag-program nila, ato yung ipakita ba na we really appreciated them. Kay karon dili nakakakita og tricycle na masing asa mo park. Ginapasakan na sa kuan kay gamay ra man ang national highway na to, wala namang guday na ang easement ana paabot na mo ba ang kanang setback. Problemado na siya daan, di wala siya natarong og kanang kuan sa una. So ato lang 4 lanes siya. So outer mo na siyang gamiton sa ato ang mga gagmay na sakyanan, no. Inner ato man jud sa mga 10-wheelers ana. So makita na to nga disiplinado na ato ang pedicabers. And then first time ang pod nila na natagaan og pagtagad sa dugay na panahon ba nga naay programa nga gihimo para sa ilaha. And it's ongoing kay wala pa man to nakuha nang to ang para sa ilahang insurance. And then og livelihood para kung dili sila ganahan mag-drive karong kuana kay lain na sila laing na alternate livelihood para sa ato ang pedicabers. Criminality. So, kung sa po na natin paghandle?
On the criminality sa Santo Tomas, of course, gipakusgan ni Mayor ang support niya sa PNP, no? Ang abusado na pulis, out jud ka. Pero katong working na kuan, gina-reward jud na nato. The Mayor installed CCTV sa major na mga areas na kanaganing kasagaran na dito ang na ay riot, na ipan anak kay naman day sila ng mga riot karon di nakaka riot diri karon og kuan kay magplano pa lang to mga batan-on madakpan na sa mga PNP. Bitaw we are happy because when you say criminality, Paul, ang una nimo nga partner din na is the PNP. So kung dili effective ang imuhang PNP ug dili pod sila efficient, wala jud na. Kay nganong daghan grabe kumsulti ka ng riot sa una lungkab hold up nana diri sa Santo Tomas or pangbasto sa kuan na. Nana siya. But now we are happy nga kung naay mahitabo, it's just minor na lang, no? Riot wala na kay makuanan. Usay gani mag-ulmi kay ugihan ni amo ang PNP uy nga kanang magtungits din na madakpan man jud sila. Nga sige og kuan operations for shabu kanang drugs. Grabe na diri sa Santo Tomas. Ngano mangutana sila, ay sa saging man gud na attorney. Dili mi mo tuo man gud ana. Because during the time of Tatay Mayor na magsulti diri sa Kuap, siya ay kuan na attorney kanang kuyaw ning Santo Tomas kay marara daw siyang forest mga hilom ra kaayo. Pero kung moadto ka sa gilid-gilid, pwede nimo mapatad sa hantak ang shabu. Pwede ra nimo mapalit sa gilid-gilid. But karon is because isa man po yun siya sa pinaka-root ba nga nung daghan tag mga kanang kriminalidad sa atuang community, kanang mga nagagamit ana. At least karon ang atuang campaign, si Mayor manggod mismo is a retired policeman. So kabalo siya sa operation sa PNP. So ang iyaha, kung well-functioning ang iyang PNP, kabalo gud siya na makuan niya. In tandem pa jud plus gi-equip niya atong PNP, nagkaroon sila ng 3 na bagong patrol cars, no? Unya sa una kay dauton man ilang patrol car be. So karon wala na jud rason si PNP nga di ko kadto dito responde. Kay unya all out support si Mayor from trainings to unsay panginahanglan din sa sa ilahang stasyon. Ang kuan na lang is dako sad og tabang ang CCTV. Atong CCTV na high def jud siya na maklaro nimo kung asa ang kuan nata na naka-install na siya sa strategic places diri within the Santo Tomas. And naapay another phase 1 pa man ang nahuman. But it's really good kay ang ato ang PNP mismo abtig ba kung makakita or miskin ka ng simple na disgrasya, makita na jud dayon sa mas dali siya ma-respondehan. So sa karon in place na siya tanan. Dagan pagkulang. But kung maingon ka nga na hinay-hinay na ba siya plastada ni Mayor, yes, we have laid the foundation, no? Pero kanang pamasulti ka na maod na ba ni, this is better compared to sa una. But this dili pa ni siya mao ang gina-deserve natong tanan ba. Kanang why I am telling this? Because kung ang Santo Tomas unta katong wala pay Panama, wala pay pandemic, kung nataro lang yun siya o manage ang mga resources, ang taxes, dapo nakaayudaan po. Kanang karon man good na say ang fire ato ang Bureau of Fire gina-equip pa nato no. Wala pa naabot ang katong fire truck na ihatag ni Senator Bongo. Kay ang fire truck na naa din is dauton siya 2017 na palit at 8 million per daot siya and dili na mo kayo siya ginapagamit sa kuan because we cannot spend money para sa iyang repair kay reconditioned lang man because green plate dili siya ma-transfer sa LGU, so that's another problem. Daghan kayo may gina-fix karon ba, so kung mo sulti ka nga in order na batanan ako, I would say kanang straight na kuan, we have laid the foundation pero nahimo man siya na better than kung unsa tong naandan lang. Pero this is not yet na katong kuan ba nang pasulti jud kag ay kanang we deserve this one. Kanang dili siya perfect man jud kuan no, pero
kung ako pasultin kulang pa ay kana lagi sa kadaghang problema nga gisalo ni Tatay Ernie, dili enough ang iyahang kuan plus the pandemic and karon another problem na pod no ang ato ang outbreak sa diha sa kuan. But we are responding better than before. Ang cooperation sa mga tao sa taga Santo Tomas in terms sa program sa government, kumusta? Makalipay na ang kuan. Kay compared to tong primero, no? Kay sa una maraman katong paglingkod pa ni Tatay Mayor, mara jud nabag-uan jud ba? Nya ako po nag-observe kanang testing the water la ato nga. Uy, suko, nganong nasuko ni? Wala day sila, wala day pasabot sila. Uy, ngano man ni ana. But karon we can see na ang tao atong mga suko sa una lami na imuhang makuan sa ilaha, ma-appreciate na nila ba nga bitaw no. At least na sila'y kanang comparison ba nga kung sektuhan nimo ng serbisyo ang tao, dili nimo kinahanglan na magsige og smile. Mao na ilang ipangita gud nako ba na kung magsige man taog ngisi di mara na taog buang ana. Pero kung imo lang ning i-convert ni ato ang kuan into services, kining taxes nga dapat tanan natong makolekta is always convert it into a public service, convert it into a program. At sinahinay nakitaan siya sa kadaghanan ba na ay mo day ni amo ang kuan manggod taglay na mo is action ang solusyon. And mao na ang ato ang ginahimo. At least nakitaan sa tao ba nga tino siya action ang solusyon. Pag ingon nimo na unsa man ning tubig dili nada yun, dili siya paugmaan because we already have 24/7 nga operation sa munisipyo, especially sa water. Kana ato ang mga nag-aayos sa mga leaking o kanang mga naputol na kuan, social services o health services o kana ato ang mga rescue team. Wala na siya sa una. Okay. Unsay panawagan nato karon sa mga taga Santo Tomas? But before that, next year kaha o sa nay dagway sa Santo Tomas 2022. Santo Tomas we are projecting it na much better than July 2019. Mao man ang paglingkod ni Tatay na mao man ang pagsugod niya. Because kanang improve ang services. You have competent employees sa munisipyo. And then you have resources no na ginagamit siya sa public service. So amo ang kuan karon is bagong Santo Tomas man because of not just because bago ang leadership but bagong Santo Tomas with disiplinadong Tomasino. Meaning ang campaign ni Tatay is magdisiplina lang ta sa atong sarili, ma-improve jud lagi ta. Because ang cooperation sa tao when it comes to that campaign, makita naman nila nga kanang na siya'y nausab sa para sa ilahang kinabuhi, no? When you call for help, naa din ha ang government through dangpanan ni Tomas. Mo nang ang kuan lang is it's a bagong Santo Tomas for 2022.